What's up, mga amigo? Ayun. Hindi ako sigaw ko mga kamigos. Kita mo. Kadua parang abi na mo na nga tising-tisting na pisang konsang intro. Mga kamigos. Ano mga migoys? Migoys lang. Okay. What's Hello? up? What's up? Sorry. What's up, mga amigoys? amigoys? Arin naman tayo sa isang vlog natin mga susubong adlaw. Adlaw ba na? Gabi na guys, gabi. Gabi na subong may ara naman nagpadala sa aton niya panihapon. Panihapon. Wow, sarap. One of our favorite. Ang nagpadala gili sa aton subong gabi si Ma'am Evelyn Cuenco, no. So ari iyang dinakdakan. Wow, ari siya Ilocano dish, di ba ni siya dinakdakan. So usually ang konsene ang iyang ingredients may mga maskara, may tatay, may ara sa mga ang tawag sila ganun ng utok. Oh, pwede utok, mayonnaise, pwede. Oo. May ara pa sang liver spread, mga anak god, something amo sila. So matry nato ni ang dinakdakan ni Ma'am Evelyn. Paborito gid ni Kier. Opo, yes. Salamat kayo, may Napawaw gid siya gaina pagkatod. Ganun. Sarap. So Ario, sino ba naman hindi malaway sining dinakdakan ni Ma'am Evelyn, no? So si Ma'am Evelyn Cuenco, kabalo ka ba nga content creator yan? Yes! I-follow nyo siya, kag i-like, subscribe, or ano ba. Pero sa Facebook, Evelyn Cuenco, pati itong Ed's Kitchenette, yung page. So kung gusto nyo mabalaan paano lutuon, aragya po na siya dito, guys. Search nyo lang siya, guys. Makabalo kung paano niya giluto. Pero siyempre yung mga sikreto nga quantity na lang. Ito mga basic lang nga ano. Tapos guys, may harap pa siya sing Brigadero Cake. Wow! First time ko. Basta pangamba sila ka, hindi ko, first time ko gini siya. So, siya na-open. Mas excited ko para makita. Kaya paborito ko yung mga chocolate. Actually, si Ma'am Evelyn, isa sa mga paborito na mong orderan halin tong nag-pandemic. Sa mga food, ga-deliver na siya sa station dati. Wow! Diba wow na wow. Daw namin ipa-frame na lang na hindi ka unon, basta sobra pa namin. Pwede ikwa na lang. Display na lang. So follow nyo si Ma'am Evelyn Cuenco. May ara siya page niya, Ed's Kitchenette. Tapos sila po ng kwan, ang tagiya siya ng Exifredo Marqueta, Happy Valley. Sa Timaraya. Yes. Mga paborito ng alagawan din sa Timaraya, guys. Sila lang tagiya sina. So tara, try na nato na. Tara, guys. Come and join. No? Kayong tao. Wow. Wow, yehey. Ma'am, episode damo ka pa man ginaluto, di ba? Patay kayo. Joke lang. Saan mo nabuson na nakatilaw? Salamat, Ma'am Ebs, sa pag, ano. Ma'am Ebs, kaya naman magbukbang sinda ko nga cake. Wala? Huh? Masarap pa. Lagi, guys. Wala guys, namin kids siya. Wala ko nag-joke. Tapos may pagka-crispy. Namit. May pagka-crispy ang kwan niya. Wala? Ano? Crispy pero humok. Humok siya. Paano yun? Hello mga amigoys, abangan ang shoutout sa last part ha. Bye! Nambal na naman ka mga by pair na po ng pagkaon sa hindi nagdakan. Mahulog? Dapat tabi mo. Sarap? Gusto mo ako? Diba na? Sweet? Sweet mo na? Naubos na naman. Wala! Ubus na sa... Bawal mga kanon. Bilis ako na.
bitin. Share ba? Share. Okay. Share lang. Grabe ka naman. Sarap kayo ni ano tawag niyo pa? Atay. Atay. Yes. Ma'am Evelyn, wala agad sing joke namin. Hindi mo nga, pagtimpla, promise. Tapos tayo. So may bilin ba, no? Tingala ka mo nga may bilin ba? Basta. Secret! Salit kasi padre. First time ko gini siya, guys. Brigadero cake ni Ma'am Bilin. Damo ni ga order siya dati sa Nimba. Sa subong. Yes. Yan. Ito sa buong ikay. Gusto ko i-try. Doon nakita ko ni dati. Uy, ako una magkaon kay first Hindi, time ko na. i-try lang ko. Okay. Parang moist cake din siya. Woo! Oh. Kita nyo guys. Palaway. Gusto ko lang habi i-try. May subo sa imo. Oh. Wala. Ano? La Ma'am Evelyn as in. Parang Gamit, mahal, actually, parang gamit mahal ang mga ko talaga siya. Sarap. Mga cake ni Ma'am Evelyn. Wala? Hari, mga paborito niya, mga muso ni. Mga sweets. Ako, carnivorous ko eh. Chocolates na. Gamit, no? Sarap siya. Wala gitipid sa kwan. Ma'am, di pa in love. Mugit ko, ma'am ba? Sarap ka ayon. Ano siya, no? Kaya ko niya buson. Pero syempre, patilawon tang mga mga upod ka diri sa balay. Kaya magtingala na sila pag-upload siyang vlog tapos, Wala na Mama, nga tag. bakit Mutan mo kami ibigyan. The best kayo. Pa-order ko sila sa imo, ma'am ba? Sure, promise gina. So, balik na rin nga, may bilin. Nga may bilin pa ni. No? So, hindi naman gusto i-try lang siya sa kaon. Dapat, may ara kita sa Chara. Go. Guys, tingala ka mo naman bago lang ipakita pero gamay bilin. Na full storage ang mong cellphone. Tingala ka mo nakalipin. Umanaunta kami, may ganyan wala pa naubos. Sobrang namit. Pag-check guys, full storage ng cellphone. Kailan po natanaw, di ba? Grabe mo na istorya dito, Gina. So, the best kid kayo. Pare sa kanon, pare sa Rimnon. Sa beer. Pare sa soft drinks. Yes. The best, no? Ayo. Sorry, Tapos dapat kid guys, i-check nyo lang yung cellphone nyo ha, bago ka mag-video. Grabe, feel na feel ko kikigina inom-inom siya ni Bo. Wala na ginugangan tubig guys. The best. So, asa diri lang kami like and follow nyo or subscribe si Ma'am Evelyn Cuenco, ang Ev's Kitchenette, tapos ang Exifredo, Marqueta, Happy Valley, ang Gimarayag, no? Silagyan po ng tagiya si Nasser nga Monmon. So, Ma'am Evs, approve kayo. Yes. Thank you sa thank you so another much. SOM. May dessert. Ma'am, kaya na mo lang mukbang. Sing cake. Hindi ko kaya. Ako kaya ko din magmukbang. The best kayo. Thank you so much, Thank Ma'am you. Evelyn. Like and share sa Comment amon nga guys, page. comment. Daldal TV ha. Yes, papalo. Like and share. Salamat ka po sa kwan sa lingaw-lingaw mo. Spread the good vibes lang ta always. So, hindi lang ako gusto niya. Apit pa mo palpak. So, that's all guys. Thank you so much for watching. Sorry. Goodbye. Bye. Good night. So, unta nag-enjoy ka mo tanan sa another kaon session nato nung vlog for today. So guys, damo pa na siya ginaluto si Ma'am Evelyn, no. I-contact nyo lang ara ilang Facebook page dira. Tapos try nyo pod no unwind dito sa Exifredo Happy Valley. Shout out time. Edison Sunga, shout out Sir Idol. RJ, Sir Idol. Jikay Montalisong Komi, shout out Jikay Sexy. Kathleen Rupa, hoy ako, haha. Budoy Distor Aradanas, up. Jofoni N. Cañete, Tridol. Handli Montesa, hi Handli Montesa here. Derek Martel Ray, shout out. Bing Kapuspos Enas, Idol.
Avon May, the best tambayan snack bar po, kuya. Mark Ervinson, pa-shoutout kami ni Baby Love. Janice, me. Sir Jallo, di Bekinemen, idol sir. Vicky Arandilla, pa-shoutout bossing, mami ganda. Hazel Joy, shoutout, watching from Saudi, salamat po. Apple, me. Pa-shoutout po S&D Tech Hub. Thank you po. Pa-shoutout Biryani Express Bikawayan. Yahoo! Shoutout Kyle's Laundry Services. Shoutout Mobile Home Spa, Cheryl Salon and Spa. Thanks. Bentot Marco. Shoutout Lodi, sir. Shoutout Michelle May Doronila Maratha. Sangout Gladys Guzman Hawod. Sino ni? Shoutout Lukman Fam. Shoutout Ruru Traya, I love you, and Papa Junel. Shoutout Dol Bitaw, God bless you and your family, kuya. Thanks. Hello Ma'am Glo, thank you. Dol, pa-shoutout ko Ron Sander. Rex Pascual, idol, guwapo-guwapo. So, hasta diri lang ta guys ha. Spread the good vibes!